Oh, kumusta mga idol? Maligo taron mga idol no. Wala tayo kuandre free unlimited shower mga idol. Kusog kayo. Maligo ta, maligo. Tara mga idol no. Free mga idol. Unlimited shower. Hindot kayo mga idol, bugnaw kayong tubig. Tara, kusog kayo. Di ka na sa dako nga tangke mga idol. Tara ta maligo. Ako mga bata nakaligo. So maligo ta, free na mga idol, unlimited shower. Hello guys. Lalong ni de. Bugnaw kayo ang tubig mga idol. Kini nga tubig mga idol gikan diri sa bukid mga idol no. Gikan sa protected area. Tubig niya siya. Forest protected area na tubig, tubod. Kusog kay tubod. Bugnaw kay tubig mga idol. Lami kay liguan. So unlimited among tubig diri. Shower. Sa ubang area naglisod sila tubig pud diri sa mga bunda kay tubig diri mga idol. So ligo ta, bugnaw kay tubig. Ako gagaw mga idol, ligo pisa diri. Unlimited shower. Kusog kayo. Pwede, salubid. Kusog yung tubig eh. Pwede, Dib, salubid diba? Naghilip ko sa likod. Yo, kiwas nagligo, kumuli na ta. Tara. Hindi na, salot na.